siyo istorya, iunong kan letra M. Pero, ang tisak mag-istorya, kinahanglan, andam kita. Mata, buklara, pamati, talinga, iwa, tigupa. Andam na, mag-itikang naa, san aton istorya. Ang bagod niya, ako si M. Ang akong tunog, Ang ako paborito nga prutas, mangga ngan mansanas. Nakaon ak san mangga ngan mansanas kay sira masustansya ngan nakakapagpalinaw san akon mata. Sa ako libot, mayaong kami, alaga nga manok. Nabulig ak pagtubo, aga pulok. Mayaon liwat kami tanong, nga mais ngan mani. Nakaon ak san mais ngan mani, kay masustansya ini. Paborito ko ang color blue nga medyas. Pareho man san akon paborito nga blue nga mata bata. Ako si M, ang akong tunog,